Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasag ikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Miabot ang inahan o ang mga igsoong lalaki ni Jesus. Dito sila sa gawas sa balay ug nagpasugo nga buot sila makikita kaniya. Usa ka pundok sa mga tao naglingkod libot kang Jesus ug miingon sila kaniya, ang imong inahan ug mga igsoon atua sa gawas ug buot sila makikita kanimo. Si Jesus mitubag, kinsa ba ang akong inahan ug mga igsoon? Unya mitan-aw si Jesus sa mga tao nga nag-alirong kaniya ug miingon, ania ang akong inahan ug mga igsoon. Kay ang nagtuman sa bisan unsa nga gisugo sa Dios kaniya maoy akong mga igsoon ug akong inahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Matod sa atong unang pagbasa, ang kaluwasan para sa tanan nagikan ra gyud ni Jesus. Kay ang dugo sa mga turong baka ug ang mga seremonyas sa mga pari nga gihimo sa wapamataw si Jesus dili makaluwas. Kay kun makaluwas pa kuno dili unta balik-balikon matag tuig ang paghimo niya. Si Jesus pag-abot na niya mihatag na siya sa kaluwasan. Kamurong ni adinhi inyong paminaw, luwas na mo. Luwas na. Anong mura malamugat tutok na riwa man mo reaksyon. Ano bang sa amo pa na sa seminaryos una lutaw kay utok ba? Tutok lang. Kinahanglan kay bao kita kung naluwas na tao mo nang mobilib sa kuan ng ubang mga sikta nga moingon ako luwas na. Nya unsa may ilang gibasihan, mituo man ko ni Kristo isip bugtong manluluwas. Akong Ginoo og manluluwas, pana luwas na ko kay mituo man ko. Sakto na dili. Dili. O sakto yun. Bitaw tinuod gina, sakto gina kun mutuo ta ni Hesus, luwas. Pero ang pangutana, ang question mark, unsa may timaan nga tinuod tang mituo ni Hesus? Diha ang question. Inigingon lang ni i-claim lang nimo nituo ko ni Hesus, luwas na ko. Kay ang pagtuo ni Hesus mo'y makaluwas, kay siya ang bugtong manluluwas, awa na okay kayo. Wa gitay lalis diha. Karon ari na to pruibahan kinsa may tinuod nga mituo ni Hesus. Ge, lingi anay mong tupad. Ina unsa man ka? Tinuod gyud kang nituo ni Hesus. Pangutana, tinuod ba? Nya kinsa may tinuod nga mituo ni Hesus? Ani asa tong ebanghelyo dili tong nag-ila niya nga inahan, dili tong nag-ila niya nga igsuon ko ni Hesus. Nituom sa to silang Hesus. Pero wa to i-honor ni Hesus nga ang imong inahan, ang imong igsuon ana. Iyang giklaro. Siya kinsa may akong inahan, kinsa may akong igsuon, pasabot kinsa may tinuod nga midawat nako, isip ako nga manluluwas. Iya dayong giingnan kaning nag-alirong niya sa kini mo akong inahan ug akong mga igsuon.
Kay matod pa niya dire kay ang nagtuman sa bisan unsa nga gisugo sa Dios kaniya maoy akong mga igsuon ug akong inahan. Pasabot ang tinuod nga nagtuon ako nagtuman sa tanang gisugo sa Dios. Naa ganitay usa nga sugo sa Dios nga atong balibaran automatic wa na kamutuo. Di na na tinuod imong pagtuo. Basta naay usa kay tanan man bisan unsa man. Di ba? Kinsa ninyo dinhi ang nituman gyud sa tanang sugo sa Ginoo. Asa kamo? Pulos mo impernohonon. Bitaw. Pero dili ang sala mo'y determinant factor, ha? Basi gatuusan mo, naamagitay sa pader. Kani ba yung pagtuman? Kaning pagtuman ba? Apil ba ya diha ang atong pagkamakasasala? Kay katubitang kuan, katubitang sa to, tulisan, nagilansang tupad ni Hesus. Iya biyang giingnan, uban ka na ko, Ros Paraiso, makasasala ba to? Si San Pedro, Maria Magdalena, mga apostoles, mga makasasala ba yan? Hastagan ni ang atong mga santos, sama ni San Agustin, apil na ni San Vicente Ferrer, San Roque, karon si San Francisco de Sales, mga makasasala ba yan ni? Karon, ang importante di ay unsaon pagtuman ang kabubuton sa Dios diha sa atong sitwasyon. Kung ikaw nakasala karon, pasabot misupa ka sa pipila ka sugo sa Ginoo. Karon nga nakaamgo ka, nga nakasala ka, unsa may kabubuton sa Ginoo para nimo? Unsa man? Maghinulsol niya. Kung maghinulsol ka karon, unsa may mahitabo nimo? Mahimo dayon kang inahan og igsoon ni Hesus karong adlaw. Way siguro karong hapon. Pagkahapon na sad, supak naman sa kagsugo sa Ginoo, nangasaba naman sa imong anak. Unsa may nahitabo? Nawa na pod ang imong pagkainahan, imong pagkaigsoon. Nya pagkagabi pagdayon nimong tug, nagmahay man ka, nagbasol man ka. Pag higda nimo, wala, igsoon na sad ka, inahan na sad ka ni Jesus, namatay man ka, wa man kakakuan, wa man kakabangon, na ditso man. Inikatubang nimo sa Ginoo, sa may iyang itanaw nimo, igsoon ka, inahan ka, o dili? Kana mo importante. Mo na pagtuman sa sugos Ginoo, dili nang ingon tumanon ako karon hangtod na jud ko mamatay, di na jud ko makasa istoryahe, balik-balik mo gigagkaligo kada adlaw, di ba? Ingon sige may gagpanilhigan ng imong balay, kita gani dinhi, hindi humagmisa, mapanasad kay hugaw, trapuhan na sa simbahan kay hugaw. Kana mo importante nga naa nato ang pagkondisyon nga mutuman gyud ko sa sugos Ginoo. Niya kun makasa, wa man na magpasabot nga it's the end. Karon nga nakaamgo kang nakasa ka, balik na sa tuman. Parehagod na ng sakyanan kamo kasagaran dinhi ka mao mamong mo drive. Pagkagalkal sa ligid kay ning tipas na di ay sa daan kay naduka kag kadiyot ba, natipas. Unsa may imong buhaton pagkaamgo nimo? Tipas naman lahuson tani. Dili ay takagan ikan. Uy, hala. Ana gid ang imong kamot kanan kay bao makaghaing daan. Ang importante kay bao kaghaing daan. Nanglitan karon, balibad ka, di lang yung kumupalit og slot, na ba? Nakaamgong iyay makapalangit mo din palit ayon kag slot pagkahapon. Yaon sa may nahitabo. Himo na kang anak sa Ginoo or igsoon or inahan.
Nya na malikas man kapag human mo palit og slot. Wa na to'y bili. Katong imong pagpalit og slot, wa na to'y bili mo na pagkaugma, palit na sa kagbago. Magmahay ka, makabalikas ko Lord, isip penalty sa akong kaugalingon, nagmahay ko, ako na saning palitag lain. Ana jud ka nya kay wa na man kay kwarta di, wa na sa ka mamalikas. Di wa na perti na nimong langitan. Di lang sa taron mo update kay basahonon patong mga nisod sa atong bangko. Pero ang atong SNJP karon ra ba ni Kotob Bernis ngayon ang inyong paliton kay murag daghan-daghan pa man to na patingalin is mga 5,000 ka slots ang nahibilin. So tag 100 man na atol na palitog maayo aron mahimo sa tang igsuon kay ug naa kay kwarta ba pamalandungi unsay kabubuton sa Ginoo para sa imong kwarta. Dili ang imo lang, ang ato lang yung kabubuton ba kay nanay kwarta ako nay ako nay magbuot mo na si St. Francis de Sales porti maning datuas iyang ginikanan siya may kamagwangan sa ilang nagsuon porti pagid niyang brayta siya gyud mo gigroom sa iyang ginikanan nga mahimong sumusunod sa ilang mga kaliwat nga mga magistrate dito sa ilang lugar sa Geneva. Pero pagkadungog ni St. Francis de Sales sa mga walis pari nga iyang gisimbahan, na-attract kayo siya labi na gyud kaning kinabuhi sa pagbiya sa tanan sa mas gihimo ni St. Ignatius of Loyola, St. Francis of Assisi, nila ni St. Dominic, nila ni San Agustin, na-attract kay siya. Ang iyang kasing-kasing lipay kayo, motong iyang gisupak ang plano sa iyang ginikanan. Niya kay nakagraduate naman siya og civil law, master naman siya sa civil law og sa theology. Iya na lang gigamit aron isuporta ihatag og pagpasabot sa atong tinuhuan kay atong mga 15th, 16th century mao man toy pagkusog sa Protestantism. Iyang gitagaag solusyon ang panagbangi sa tinuod nga Katoliko o sa Protestante. Gusto siya nga magsabot-sabot ba, dili mag-away. Siya mo'y ni middle, ginamit ang iyang intellectual ug ang iyang virtue kaning gitawag og total obedience to God's love, divine love. Nindot no? Ang kwarta niya nagamit niya pinaagi sa pag-alagad sa simbahan. Ang iya sang intellectual capacity dili pagplano unsaon pagpalambo iyang kinabuhi ug dili unsaon paghatag og kahiusa ug unsaon pag-practice ang divine love. Kana mo sakto. Panalitan imong anak adik kaayos drugas or sa computer. Pamalandong, Lord, unsa may imong kabubuton para aning akong anak. Karon kusog kay nang gitawag og sexual confusion sa atong mga kabatan-unan. Laki ba gyud ko o babae ba ko? Muna atong gi-accommodate na atay LGBTQ. Mao ba na ang kabubuton sa amahan? Na if you are confused, tagaan ti ka og imong kaniganing avenue to practice your sexual orientation. Confused ba ya ka? Naglibog ba ya kag babae ba ka or lalaki? Solusyon ba ng imong confusion atong kuyugan? Solusyon ba na? Pangutanas Ginoo. Muna ito i-question ba? Sigihan kag kulatas imong bana kay nangabit siya, bisyoso pa. Solusyon ba nga imo siyang ikiha? Nga imo siyang buwagan? Imo siyang ipapriso? Solusyon ba na?
Diyos nun ba na? Hilingi ako na imong tupad. Hinaog ikay anaon. Kung sa imong solusyon. Ana. Kaya mo ka, ano yun ako? Pamalandong sa iya benas Ginoo. Mabutan ang naay mga ginikanan mo dool na ko. Pader, adik na kayo ang akong anak sa gadgets. Hapit na lang di mo tagad na mo. Mura na siya na ikaw galingong kalibutan niya. 10 years old pa biya ni Pader. Ana, or 13 years old, adik kayo sa cellphone. Nako niya, isa sigihan akong badlong, akong disiplinahon, akong i-off ang wifi. Masuko naman hinoon Pader, magtantro man. Musa may akong buhaton Pader. Ako sa una-una, ako nga way anak, ako na noy inyong problemahonan. Pero usahay kanisang pagkawa na to ma-involve sa sitwasyon, mura sa kamao sa tang mutanaw from the distance, baka nang dita interested silang kinabuhi ba. Mataingon ako, ato sang subayon be, kisa may nagpalit ang cellphone, imong anak o ikaw, kasi ako, kanang computer, kisa may kapalit, aw kami pa din, kanang TV, kisa kapalit, aw kami, nako, aw, sa may imong solusyon na kamo may nagpalit, ingon man Ginoo ibaligya ang tanan, o ihatag ang halin ngadto sa kabos, unsa ka kanang tanan ninyong cellphone, computer, TV, ibaligya na niya ang halin, ipalit og slot. Siya unya pa dir unsa na may mong gamiton ako mo abot ra na may Bible, na may libro, kanalay basaha. Palitan ni mong libro imong anak, basag libro, tabangan ni mong basa, na may Bible, pamalit mong mga libro. Wa man ay gibuhat sa una, wa man tong TV sa una, wa may cellphone. Kanay panahon nilang St. Francis de Sales, sila San Agustin, mga ngilngig ito sila mga thinkers, wa may magsalig og cellphone, wa man sila maghimo og kanang mga gadgets nga usa ka tulpok makakita na ka dito sa CCTVs imong balay nga bisag nagsimba ka gasikag monitor sa imong balay. Wa man na una. Pero nindot man sila relasyon, kamao man silang mamalandog kinabuhi, nilambo man sad sila, nahimo man sad silang mga bantugang mga tao. Magsalig mo tana, ambot paglakaw niya, wa man sad siya moingong iyang ibaligya, pero ambot ni palit pa kag slot, di ba? Problema mo maginikanan anang inyong mga anak nga nanga-adik anang mga gadgets, kamo may nagpalit anak, ibaligya. Nyag mo reklamo inyong anak, wa na lagi, gipalit na tong slot simbahan dong aron ta mahimong igsuon inahan ni Kristo. Siya ang ako in taong game, unsa man siya, basig makapawagtang na nimo sa imong pagkaigsuon og inahan ni Kristo. Usaon maginaman, diri tabi basa tag Bible, basahon din ninyo ning sa manining Bible ani. Kaning Mark chapter 3, basaha din diri. Mga landong tadong kabubuton bas Ginoo nga din alang kamo bangon og sayo kay wa nakakatuog og sayo, kabubuton ba nas Ginoo ing kamurag wa gid ma. Siya kanang di nakamamahaw kay mumata na kag alas 10, alas 12 udto, kabubuton pa nas Ginoo dong ya murag wa na gid ma. Mga manok gani mumata man gani inig sidlak sa adlaw, kadang ibanagbanag sa adlaw. Ang tao na noon lupig pay manok, baboy gani mumata. Ang tao murag lupig pay baboy, di na gid mumata. Ana, sige mong basa, maingon din na imong anak, muundang na lang kog school. Nga naman, mauwaw ko sa akong mga kauban na naay cellphone, ako wa. Mauwaw ko nila nga, murang kog pobre ignaw, kay wa ko'y gadget. Ingon din ka, basa na sa kag Bible. Adto na sa Mateo chapter, ano to sa tong chapter? Chapter 5 man siguro na. The 8th Beatitude, bulahan kamo kung bugal-bugalan, bulahan kamo kung daog-daogon, tungod kay nagsunod mo kanako.
pagbaya kamo og paglipay kay dako ang ganti nga ihatag sa inyo sa Ginoo. Mingon na nimong anak, bitaw man no, sagdilag bugal-bugalan ko basta nagsunod ko sa Ginoo. Di ba kanindot ana no? Nindog tayo.